kaninyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Imayaw ikaw, O Ginoo. Sa nakalugsong na sila sa bungtod, mitindog si Jesus sa usa ka dapit nga patag, kauban ang kapid-an sa iyang mga tinun-an. Didto may daghang tawo nga gikan sa tibuok Judea ug sa Jerusalem ug sa mga siyudad sa kabaybayunan sa Tiro ug Sidon. Umiya mitanaw si Jesus sa iyang mga tinun-an ug miingon, "Bulahan kamong mga kabus, kay inyo ang gingharian sa Dios. Bulahan kamong mga gigutom, karon kay kamo pagabugson. Bulahan kamo nga karon naghilak, kay kamo malipay raon niya. Bulahan kamo kun ang mga tao magdumot, ug magsalikway, ug magbugal-bugal kaninyo, ug mag-ingon nga kamo mga dautan, tungod sa anak sa tao. Paglipay kamo kung kini mahitabo, ug pagsayaw sa kasadya, kay dako ang ganti nga gitagan na alang kaninyo didto sa langit. Kaya ang ilang mga katigulangan naghimo sa ingon ngadto sa mga propeta. Apan alawot kamo nga mga dato karon, kay napahimusla na ninyo ang kinabuhi nga hayahay. Alawot kamo nga mga busog karon, kay kamo uniya kanunayng gutomon. Alawot kamo nga karon nga tawa, kay kamo uniya magbangutan ug maghilak. Alawot kamo kung magdaig kaninyo ang tanang mga tao, kay mausab kini ang gibuhat sa ilang mga katigulangan ngadto sa mini nga propeta." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Maayong adlaw sa tanan. Gamay lang nga pagpaambit. Sa wala pa kumusulod sa seminaryo, ang akong trabaho kaniadto kay usa ka nurse. Nagtrabaho ako balig 6 ka tuig sa ICU. Ug sa ako ang pagpaambit ngadto sa ako ang mga higala, ingon ko nila nga kay bawo ba mo nga ang routine mo matag adlaw kay magpas-an mi og mga pasyente kada duha ka oras. Karong orasa nagtakilid siya sa iyahang tuo. After 2 hours, magtakilid na po siya sa iyahang wala. After 2 hours, mag-flat na po siya. Amo kining ginabuhat every 2 hours para malikayan ang bed sore o ma-promote ang circulation sa dugo ngadto sa likod sa mga pasyente. O sa akong pagpaambit sa akong mga higala, mingon sila nga, kung nga na ang inyong routine matag adlaw, siguro ang mga nurse siguro nga na-assign sa ICU kay mga dagko. Kay magpas-an ko mga pasyente. Ako kay gamay magud ko nga pagkatao. Napagi ko mga kauban sa ICU nga mga babae nga ingana kagagmaya. Busa nang utana ko kanila. Makapasan ka sila pasyente. Kung kamo pasultion, makapasan ka ha. Matud pa sa kuang makauban, makapasan gud sila bisag mga gagmay silang mga tao ug bisan mo mga pasyente mga dagko. Kay kami naka-learn along the way on how are the techniques. Adun na kami mga techniques sa pagpasan sa mga pasyente. Kay matud pa sa amo ang trainer kaniadto mingon siya, remember, it is not the load that will burden you. It is the way you handle it. It is not the weight that will destroy you. It is the way you carry it. Ug sa ako nga mga pagpamalandong matag-adlaw, dili lamang kini may tungod sa pagpasan o mga pasyente. Kini usab may tungod sa ato ang pagpasan sa atong kinabuhi matag-adlaw. Kay matud pa kaniadtong batanon pa ko, paborito gyud nga tulumanon sa ako ang mga ginikanan
niadtong eskwela pag elementary, matag alauna sa hapon, matud pa ni Doktora Abogada Lourdes Libres Rosaroso ang suliran, kauban na kanato. Kita nahimugso nga adunay kaluha nga suliran. Wala exempted. Pero mga igsuon, sa atong pagpas-an ining mga tanan nga mga suliran, unsa man ang atong teknik aron dili kita malisdan. Si Jesus sa ato ebanghelyo karon miingon, bulahan kamo nga mga naghilak kay malipay ro niya kamo. Bulahan kamo nga mga kabus kay iniyo ang gingharian sa Dios. Ug ihapag yung gipun-an, halaot kamo nga mga dato kay napahimuslan na ninyo ang kinabuhi nga hayahay. Kung ato kining paminawon, buot bang ipasabot nga si Jesus nalipay sa kinabuhi sa kabus ug ang pagkakabus automatic na nga ikaw mahalangit. O si Jesus kay adunay kalagot sa mga kwartahan ug adunahan. Kay kung ingani na malandaan, dili nako manikamot og panarbaho. Kay kung ikaw dato diay, ikaw alaot. Mga igsoon ko ni Kristo, kung ato kining sabton, dili man kini may tungod sa kabulahanan sa mga pobre, tungod kay sila pobre. Ang kabulahanan moabot kun diha sa imuhang kapobrehon ug sa imong pag-antos ang pangutana kinsa ang imong kauban. Sa imuhang pagkadato o pagkadunahan, kinsa ang sentro sa imuhang kinabuhi. Sa ato ang mga pag-antos buot biya nga si Jesus nga masayod, nga siya ang atong kauban. Diha bitaw sa Ebanghelyo ni San Mateo, si Jesus miingon man, duol kamo kanako, kamong gilisdan, kay ako kamo nga tabangan. Si Jesus buot nga kita moduol kaniya sa panahon nga kita maglisod. Ug mao kana ang kabulahanan sa mga tawo nga maglisod nga ang Ginoo mo'y kauban sa ilahang kinabuhi. Ug wala man si Jesus kalagot sa mga tawo nga adunahan. Kadiha bitaw sa chapter 19 sa Ebanghelyo ni San Lucas, adunay usa ka tawo nga adunahan, kubrador sa buhis, ginganlag sa chaos. Pero ang iyahang kinabuhi gikahimutan man ni Jesus tungod kay bisan man aduna siya'y dautan nga kagahapon, siya nagbag-o ug nagtinarong sa iyahang kinabuhi. Diha usab sa chapter 23 sa Ebanghelyo ni San Lucas, adunay tawo ginganlag Joseph nga taga Arimatea. Pero kikahimutan siya sa Dios, kay ngano man kahibaw siya mupaambit kung unsa ang ayaha. Sa panahon nga si Jesus namatay, iyahang ipahuwam ang iyahang kaugalingon nga lubnganan. Mga igsoon tulad ni Kristo, bulahan ang tao nga nag-antos, kung taliwala sa iyang pag-antos ang Ginoo ang iyahang kauban. Ug alaot ang tao nga adunahan, kung taliwala sa iyang kaudanahan, ang iyaharang kaugalingon, ang iyahang gihunahuna, ug wala siya Ginoo sa iyahang kinabuhi. Ang atong ebanghelyo karon gitawag kini og beatitudes. Nagpahinumdom kanato nga mao kini ang pamaagi aron kita mabulahan ug aron kita makapalipay sa Ginoo. Let your faith stronger than your fear. And it will happen if you have God beside you. Let your faith be stronger than your problems. And let your faith be stronger than your persecution. Kay si Jesus, dili man niya kuhaon ang kalisdanan sa tong kinabuhi, kundili kita iyahang ubanan aron kita masayod sa pagtabok niini. And what is the technique for us not to be disappointed, not to be in despair in times of trouble? The very technique
is to travel with God. And remember, it is not the weight that will destroy you. It is the way you carry it. Mga igsoon ko ni Kristo, karong panahon sa atong kinabuhi, atong tanawon, atong pamalandungan. Iyon sa manato, pagpasan, kining tanan. Si Jesus, anaa, kauban ka nato, but lamang siya, na kita mo tawag kaniya. Amen.